May buntag, mga igsuon, ni ako karon sa baybayon sa Sea of Galilee. Dagan kay nahitabo dinhi mga igsuon. Sa dihang ang mga apostoles nagsakay sa ilang bangka ug gikuso-kuso sila sa dagkong balod ug kusog nga hangin. Nahadlok sila nga hapit na silang malunod ug sa dihang nakita nila si Kristo dinhi niining maong tubig, milakaw ibabaw sa tubig aron luwason sila ug ang pinakanindot nga giingon ni Jesus, "Do not be afraid, it is I." Ayaw mo kahadlok, ako kini. Very consoling. Og mga igsuon, kining akong gitindugan karon dinhi nagpakita si Kristo sa ikatulong higayon human siya na banhaw. Katubitawng nanagat silang Pedro nga gatanga na lang kay nakonsensya tungod sa ilang gibuhat ng Kristo, ila siyang gibiyaan. Dayon nagpakita si Kristo og giingnan sila, "Wa ba mo'y kuha? Itaktak balik inyong pukot." Ug nakakuha sila dagang isda. Ug dinhi niining baybayuna mga igsuon, gipangutana ni Jesus si Pedro, "Do you love me, Peter?" Katulo. Diha nato makita mga igsuon nga ang atong Ginoo is a God of chances. Human gilimod ni Pedro si Jesus og katulo, dinhi niining baybayuna iyang gitagaan og chance si Pedro. "Do you love me, Peter?" Dili siya mo condemn. Sama pud nato mga igsuon, bisan unsa kagahi sa tong ulo, God is a God of second chances. Og katong giingon niya sa dagat, "Do not be afraid, it is I." Mga igsuon, panahon pod sa atong mga problema, sa atong mga kasakit sa kinabuhi, mga balod og kusog nga hangin sa atong kinabuhi, palihog ko sa paghinumdum lang sa giingon ni Kristo, "Ayaw kahadlok, ako kini." He always comes to rescue us, mga igsuon. So I would like you to just savor the moment here in silence and imagine Jesus is with us right now, giving us chances and assuring us, bisag unsa ka kusog sa balod sa imong kinabuhi, mga problema, "I am here to rescue you and I am with you." God bless.